This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Makiigsunan aron mas mulipang pa ang hatag sa Dios nga pagtuo, paglaom o paghigugma dinhi sa ato ang tagsa-tagsa ug katilingbanon nga kinabuhi. Ato ang andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa pag-angkon sa atong panginahanglan sa Diyos nung kaayo o paghigugma. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan.
Diyos Amahan makagagaho sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagapdait kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag tang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang amo pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Jesucristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala, ug dada kami nga nasa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Duyog sa kalipay sa Jerusalem, o pagsadya tungod kaniya. Kamong tanan nga nahigugma kaniya, duyugin ninyo siya sa kalipay. Kamong tanan nga nagbangutan tungod kaniya, aron kamo mususo ug mabusog sa iyang mapinanggaong dughan. Aron kamo moinom nga malipayon sa iyang daghang gatas. Kay nag-ingon ang Ginoo, pauswagon ko siya sama sa suba, ug padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran. Sama sa nagbaha nga sapa, ug magsuso ka, kuguson kaniya diha sa iyang batang, ug ugay-ugayon diha sa iyang sabakan. Ingon sa anak nga lipayon sa iyang inahan, lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Ini kakita ninyo ni ini, magmalipayon kamo, ug musanay kamo sama sa mga balili. Masayran unya ninyo nga ang gahom sa Ginoo anaa sa iyang mga alagad, ug pahamtangan niya sa iyang kasuko ang iyang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo.
Pasinggita ang tibok yuta, ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Pasinggita ang tibok yuta, ngadto sa Ginoo, sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios. Kamong tanan diha sa yuta, awitig pagdayeg ang himaya sa iyang ngalan. Isang yaw ang iyang mahimayaong kadaykanan. Inang Dios, pagka makalilisang sa imong mga binuhatan. Pasinggitang tibok yuta, ngadto sa Ginoo, man sa kasadya. Pasimbaha kanimo ang tibuok yuta, o pawitag pagdayeg kanimo. Pawitag pagdayeg sa imong ngalan. Umari kamo og tan-awa ang mga buhat sa Dios. Ang iyang makalilisang nga mga buhat diha sa katawhan. Pasinggitang tibok yuta, ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Giusab niya ang dagat ngadto sa pagkamamala. Latas sa suba, naglabang sila nga nagtiniil. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagamando siya pinaagi sa iyang gahom, hangtod sa kahangturan. Sangina tibok yuta, ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Pamati karon kamong tanan nga nahadlok sa Dios. Samtang akong isaysay, unsang iyang nahimo kanako. Daygo ng Dios, nga wala mo balibad kanako. Sa akong pagampo, ug sa iyang kaluoy. Pasinggitang tibok yuta, ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Pasinggitang tibok yuta, ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Kinutlo gikan sa basahon ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apay
Apan alang kanako, magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo, kay pinaagi sa iyang krus, patay na ang kalibutan alang kanako, ug ako patay na alang sa kalibutan. Dili hinungdanon kung ang usa ka tawo tinuli ba o dili. Ang hinungdanon mao nga siya bag-o ng binuhat. Alang ni adtong nagsunod ni ining lagdaa, panghinauton ko nga ang kalinaw ug kaluoy mag-uban kanila sa tanang katawhan sa Dios. Sa katapusan, manghinaot ako nga wala na untay magsamo kanako, kay ang mga ulat nga ania sa akong lawas, nagmatuod nga ulipon ako ni Jesus. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsuon, mag-uban unta kaninyong tanan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Human ini, gipili sa Ginoo ang laing 72 ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan, apan jutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga moani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil, ni sudlanan sa limos, ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa didto sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon, ang panagdait maania niining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya, ug kaon og inom sa tanang idalit kaninyo, kay ang mamumuo, angay gayod suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit nila kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura ug sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kung moadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton didto, gula kamo gikan ni adtong lungsura ug ngadto sa kadalanan ug ingna ninyo ang mga tao. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon bato kaninyo. Apan timan nga hapit na maghari ang Dios. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay niadtong lungsura. Unya nahibalik ang kapitoag duha nga malipayon kaayo ug miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imo ngalan.
Sa Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo. Gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong ngalan nahisulat didto sa langit. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makaigsuunan, sayod ta nga ang Christian discipleship nag-involve ni siya og demands and cost. Pero di sab nato ikalimod nga sa atong panagtigom karon na ay laing anggulo nga ipatan-aw ang simbahan kanato nga ang Christian discipleship naglaki pud ni siya og kalipay. Napoy joys of Christian discipleship inasmuch as naay challenges and difficulties and crosses of Christian discipleship. Ang pangutana karon, unsa man kini nga mga kalipay nga atong mapaabot kung musunod ta sa Ginoo sa tumang kamatinud-anon. Ang unang pagbasa nagtug-an nga kon atong tumanon ang Dios nung kabubuton, mao kini ang mahitabo kanato. Makasinati ta dili lang sa paternal protection of God, kundi hasta sa iyang maternal care and concern. Nga daw mura kuno ta og mga masuso sa sabakan sa usa ka mahigugmaong inahan. Dinhi makita nato ang tenderness of God. Nya mao ni masinati kuno ni adtong mupili nga mosunod sa Dios nung kabubuton come what may. God's care and protection. Nya kana mo nay source of joy nato nga God will take care of me no matter what happens. Unya ang Salmo responsorio nagsulti kanato nga ang tanan nga mosunod sa kabubuton sa Dios mahimong sensitive to His wondrous deeds. Ang tanan nga matinumanon sa Dios mas makaalinggat sila sa katingalahang mga buhat sa Dios sa ilang kinabuhi o sa ilang palibot. Unya magmalipayon sila. Nganuman, ma-surprise man sila sa lihok sa Ginoo. Okay, sensitive lagi sa workings of God. Kabantay kong mga tao nga hindi yung grabe ang ilang pagmahal sa Ginoo. Nga ultimo ganing inig-adto nila sa mga mall, unya puno ang parking niya, makita sila, dali ag yung mga, Lord, thank you, pinangga jud ko nimo, na pa jud one slot for me. Nalangay pa kog liko diri, wa na unahan ko ato niya, Lord, thank you. Para sa mga way pagtuo, Ginoo pa sa ngilan nimo, ikaw kay abdi ka. Di ang Ginoo gahatag nimo ato. Pero sa naay pagtuo, ang kalipay maduble. Nakaparking pa, nalipay pag yun knowing nga it was God who provided me this parking space. Inana, mas makaalingga ta, mas sensitive ta sa lihok sa Ginoo. And that would be a source of joy. Sa ikaduhang pagbasa, ikaduhang pagbasa, giingnan kita nga ang mga musunod sa Ginoo sa iyang kabubuton, makasinatig kalisdanan, magpasan og dagkalain-laing cross, apan taliwala niini, matugob sila sa kalipay, knowing that their suffering, their inconveniences, their pain, pag-ambit sa pagpasakit ni Kristo alang sa atong kaluwasan. Unya nganong malipay man ta niini, kay di man masayang hasta ang ato ang sad and not so pleasant experiences na adi ay bili. Pag-ambit ni sa kasakitan sa Ginoo alang sa ongoing
recreation of the world. Sa ato pa di ay, sakto ginigiingon sa mga Santo Papa nga ang mark of Christianity is joyfulness. Dili ang nagmuro, dili ang pagkaseryoso, kundi ang joyfulness. Hinumdum lang sugilanon makiigsunan dihay pare kuno nga nagtudlo sa mga seminarista og homiletics. Iyang giingnan, a good homily must have a very powerful introduction and a very powerful ending. Yango tanan, approve, except for one seminarian. Isa siya, Father, pwede rejoinder? Oh, sure. Sige dong, unsa man dong. Siya, Pads, murag kuwang ang imuhang principle ang gihatag namo. Unsay nakakuwang? Sige, explain. Ana, Pads, tinuod na powerful beginning and powerful ending sa wali haron effective. Pero mas epektibo gyud Padre kung ang beginning ug ang ending dili miles apart, kung dili sikit jud kaayo. Tinuod dili o yun wa na? O kanang sikit jud kaayo. Mao nang dihay usa ka pare makaigsunan nga noted jud siya nga taas kay muwali. Unya boring pa gyud. Nahimo na gong binuang sa mga tao o sa isig ka pare nga inig-agi nimo sa merkado, moagi ka simbahan padung sa merkado, nagwali pa rin paria. Nahuman na lang ka pangumpra, padung lang kag uli sa inyo ha. Pag-agin mo gawali pa. So inana siya. So one Sunday makaigsunan na namilit na siya sa iyang mga parokyano makaigsunan. Whether I like it or not, whether you like it or not, mabalhin na jud ko karong August 5, 2025. Appeal ko sa reshuffling, matud pa niya. Muna na namilit siya mo nang akong giisip ning akong bagong assignment nga kabubuton gyud sa Ginoo. Hinatag sa ato ang pangulong pari si Kristo alang kanako mo nang magpasalamat ko ninyo sa tanan ninyong kaayo nako bisan pa sa akong kahuyangan. Unang yon nako ang choir nga ipadayag ninyo ang inyong pagbati ninyo ang development sa akong kinabuhi through songs. Ang choir wa makurat andam ready na sila. Midley pa. Ang una lang gikanta ang Protestant song nga What a Friend We Have in Jesus. Nya ikaduha giindingan nila give thanks. Pagkatawa lang nga sugilanon pero nagpadayag sa kamatuoran nga usahay ang kinabuhi nga Kristohanon boring. Murag daghang gidili, daghang bawal, daghang likayan. Pero kung tan-awon tani sa perspektibo nga gipadayag sa mga pagbasa karon, mausab ang atong paglantaw niini. Dili kini siya pugong sa kalipay, kundili giya alang sa matuod nga kalipay o pagmaya. Mauna nga ang santos nga ebanghelyo makaigsuonan nagtug-an kanato another source of Christian discipleship. Gawas nga makasinati ta sa kamatuoran nga mahimo tang conduits of the power of God. Imagine conduits of the power of God. Mahimo tang partner sa Ginoo sa pagpadayag sa iyang gahom sa kalibutan. Gawas nga malipay ta ni ana ni pasalig ang Ginoo, mas naapay dili matukib nga kalipay nga nagpahipi niini unsa man. Our names will be written in the kingdom of God. Our names will be written in heaven. Sa ato pa, we will be occupying a permanent place in the heart of God kung magmatinud-anon ta sa iyang kabubuton. Kanindot ana nga assurance, dili ba? Nya basahan niyo palihog Revelation chapter 20 verses 12 to 15. Revelation 20 verses 12 to 15. Mahupong unta kita sa kalipay knowing nga sa atong pagsunod sa Ginoo bisag naay makalisdanan o pagsulay magpasulabi ang kamatuoran nga ang nagpaabot nga kalipay dili hitupngan og dili ikabaylo sa mga butang nga ikaganti ni ining kinabuhia. Apanay gipangayo ang Ginoo. For us to enjoy this, we must be willing to collaborate with each other in this journey. Di ta magsolo. Di ta magsolo flight. Kinahanglang kamao ta mohoy-hoy, mulingi-lingi. Kumusta na ka? Happy pa ka? Ana, panaw ta together. Mao nang ang mga tinun-an gipadala sa Ginoo sa tinagura. We must be willing to collaborate and to be synodal in a way in this journey towards real joys here on earth and in the next. Amen?
Manindog kita og ato ipadayag ang kapuno sa atong pagtuong Katoliko. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao og alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Masaligon sa kaluoy sa Dios, mudangop kita ngadto sa atong mahigugmaong Amahan. Dala ang atong pagampo alang sa tanan nga nanginahanglan. Ug maingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, padayon sa ilang pagsaksi sa gugma ni Kristo, alang sa tanang katawhan, magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nanlimbasog sa ilang pagtuo o gilutos tungod sa ilang pagtuo. Malig-on pinaagi sa grasya sa Dios ug makaangkon sa bag-ong paglaom, magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nakasinatig panawdaog ug panghadlok, makaangkon ug kalig-on sa hunahuna ug kalinaw sa kasing-kasing, magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga sinalikway, mga masakiton, ilabi na ang may ikamatay nga balatian, makaila ug makasinati sa paghupay ug sa pag-alima sa Ginoo, magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na didto sa langitnong gingharian, diin wala na'y kalisdanan ug pagpanglutos, hinoon, mahingpit diha kanila ang grasya sa Dios, magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Mapo ang ngurong Dios, dungga ang among mga pagampo, ug gitugot nga mas mahaduol kami nganha kanimo matag adlaw aron matugub kami sa imong kalipay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa imo pamanggihatagod, nadawat na akong kinilang
Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawato nunta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, kining mga gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nga nasa kinabuhing dayon, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy, gihigugma mo gayod ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Siya gipadala nga tao sama kanamo. Hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa walay hunong nga pagtuaw. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o iyota sa imong himaya. Santos gid ikaw amahan ug gidag ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw ug mga tawo alang kanimo aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan ani akin ni mga gasa himo akin ning balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas o dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Niya ang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo ug midayeg, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabog midayeg, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini
ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balikan. Amahan, sa paghandom sa kamatayon na giantos na Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw sa iyang pagkayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Naghalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himo kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Lig-una diha sa pagtuo paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Leo amo ang Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghogi amahan ang mga pag-ampo ni imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Sumala sa gitudlo kanato sa atong manunubo sang pitonta ang amahan. Naanaa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka namo matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami
sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa mga pasulay. Hinuno ang luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo manangging harian, ahang gahom ug ang himaya. Hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Malipayon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kaloy kami, hatagi kami sa Kini mo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niya nga moambit ni ining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakit.
Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi nining Eukaristiya kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Padayon ta magampo alang sa tuwa mga kaigsuonan nga masakiton ug nabugatan sa mga palasanon sa kinabuhi. O Dios, nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak, aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pagampo alang sa mga kaigsuonan nga masakiton ug gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon ug kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan, ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga kaigsuonan, wala ba kita mahangangha sa gisulti sa Ginoo ngadto sa 17 ka mga tinun-an nga mi report, Lord, we are very happy. The evil ones obeyed us when we used your name. We accomplished so many great things in your name. Kasi tubag sa Ginoo, imbis mingong congratulations, well done. Kasi tubag sa Ginoo, nakita ko ang yawa nga nahulog sa langit daw kilat. Weird. Siguro pahinumdum ni kanato nga kung naatay nindot nga mga butang nga makabot tungod sa grasya sa Dios, ato gyud ang i-attribute ngadto sa Ginoo. This is a grace from God. Kung wala ang grasya sa Ginoo, di gyud nako ni mahimo. Nganuman, kay kung atong tugutan ang good things that we accomplish through Christ's name to enter our heads, we end up becoming proud. What's the reason for the downfall of Lucifer? Pride. I will no longer serve. That's why he fell from grace. May that never be our lot. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog idoko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Dios nun. Ginoo, nahigugma ikaw sa imong katawhan bisan kun nahisalaag sila. Itugot ka namo ang bugos nga pag-usab sa kasing-kasing. Aron sundon ikaw namo sa dugang kamatino-manon. Itugot kini, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you. Take care. Siya'y gumawa ng buwan ng mga bituin.
This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family.